Digitalization sa mga serbisyong negosyo sa Mandawi City Public Market formal na gilusan. Gidasig ang uban nga musagop sa teknolohiya kay mao na kini ang dagan karon. Ano ang report ni Nico Serino? Sa paglusad sa palengke QRPH sa Mandawi City Public Market, mas gihingusgan ang digitalization kung pagsagop sa teknolohiya sa adlaw-adlaw. Gitinguha kini sa kagamhanan alang sa masayon ug luwas nga pamaagi sa mga transaksyon. Gipangunayan ang launching sa Mandawi LGU, Bangko Sentral ng Pilipinas, DILG ug mga partner companies. Gisuwayan mismo sa mayor ang nagkadaiyang mga serbisyo gikan sa pagpangompra sa merkado, ngadto na sa pagsakay sa tricycle nga nagtanyag sa QR code payment option. Ang paling QR code plus nagpakita sa atong paglambo, atong panikamot nga mas paspas ug luwas nga pagserbisyo sa mga Mandawianon. Matud sa mga nagtanyag niini, doon na gyud kunoy gamayng porsyento sa ilang mga customer nga magbayad pinaagi sa QR code. Apan nakasabot sab sila sa uban sama sa mga idaran nga maglisod sa sistema ug walay magamit nga cellphone. Sigaran o kwarta gyapon. Siguro dili pa sila used good. Oh. Pero later on siguro mas nindot yung gamiton kay convenient bitaw kayo. Ako di ko ka maumukuan pero kana na madawat man dito ko anak ya. Ako anak mo kuan sa ngari hatag sa niya. Ang Mandawi ang ika-11 nga syudad sa Tibok Nasod ug ikatulo sa Central Visayas nga misagop na sa paleng QR system. Gidasig sa DILG ang ubang mga lungsod ug dakbayan nga musagop sa teknolohiya sa cashless payment. This year, baka hindi lahat ng local government units 100% no. Pero ang mauuna dyan, mga highly urbanized cities, practical naman tayo dun eh. So dapat mauna muna mga highly urbanized cities like dito sa atin sa Region 7. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.